Pabungay-bungay yung taning kamanggano. Ug sila rin nagbungay diri. Di kay kita pa'y pabungayon. Kapoy, kita pa'y mga tagkwarta, kita pa'y pabungayon. Hago, gud ning pamilya ha, oy. Pagkaon na mangita tagkwarta, pagkaon sa sawang maro. Sa laki ha, oy. Hago. Sakit tong kamot. Magbungay-bungay pa taning mangga. Kamanggaan. Ayun. Oh, ang kamot ron no, magngulngul na po ni. Sa ni oy. Hago ning kalakiha. Asawang parang balay, pagkanuon pa. Pagkagabi eh. Abot balik kasaban pa ta. Sumo. Hago guni kaila oy. Bungay-bungay. Dapat siya nagbungay ani. Dili ako. Sa style ah. Pabungayon man ta perminti ni kamanggahan. Karon ka na ba? Gapagutbot magayo. Atuan ng tripando. Ay karon, purungan ko na eh. Hmm? Sumite, sumite. Gusto na ko nang hawa na tayo. Pan na man niya. Sira pangaway na niya sawa. Bukuti nang naong anak, bukuti. Katuos yun ang tangan nagsaligan pud siya. Para ba dani? Nasa ligis niya asawa na. Mao gani. Ah, karon ang tangan karon. Ito nang ibutang dito ha. Ito na ibutang dito. Ato bukutan para makaingon man siya mao na hinabot niya. Tarungag bukot ha, kanang di ka kita. Dili gini. Kanang di ka makitaan ba? Sige. Tarunga og bukot ang naong anak. Ay, sama kay maga Mulayas lagi ko sa mo ani. Kay ahong siya nina og dadon tumong layas. Tuod no? Wa man di ko napalit pud dahil nadala dito sa balay dai. Ah, ani na lang akong diskarte ani. Tarungon lang akong bungay di ani kay para maulan pud tong asawa pod. Aron mag ako gihanas kung bana oy. Wa tarungon ni limpyo ba Arwa? Kita siya ning limpyo na kayo. Oh. Limpyo na kayo ni. Para makakita siya og butaan ang gid kayang mana. Bungay. Para ini ani niya diri nga. Ah, human gid bungay niya oh. Ni kay aron dali mo human. Bukod-bukod na ko ako kabalak dyan ang tawanan dire. Tawanan yung usap ko dire. Kalakihan ni Tangina raman dahil ni. Buangan ni matawanan ni. Paraglahan mo ko aning tao niya mo. Ripan yung nila ba? Matao ni ka. Kamino sining matawana? Diara kay mo diri. Ah, mo dai mo. Ano mo pagbinuangan?